Usa ka pastor nga miyembro sa tribong Bagubo Tagabawa ang kakuhaan og inspirasyon human gipas-an ang 50 ka kilo sa module samtang nagbaklay og 3 ka kilometros alang sa mga estudyante sa suok nga sitio sa Turil, Davao City. Ato siyang ilaylahon sa report ni Chin Sabute. Pas-an ang paglaom nga mahatagan og maayong kaugmaon ang kabatan-unan. Sa usa sa pinakalayong barangay sa Davao City, daw walay kapoy nga ginabaklay si 52 anyos nga Bagubo Tagabawa nga si Fred Talabon ang kapintulo ka kilometrong dalan paingon sa sitio Kabagaayan sa Barangay Sibulan, Turil District, Davao City. Usa siya ka pastor nga nadestino sa maong lugar. Sa pag-abot niya dinhi 7 ka tuig ang milabay, iyang nakita ang kawadon sa mga pasilidad sama na lang sa eskwelahan. Busa pinaagi sa tabang sa gobyerno og pipila ka tao. Gipaningkamutan ni Pastor Fred ni makatukod dinhi og classrooms. Ayaw lang gyud og kining hunong bisan sa baha, bisan sa ulan, bisan sa bagyo. Nagmalampuson siya sa iyang tumong. Gani duna nay 3 ka batch sa elementarya ang ni-graduate dinhi. Sa karon, duna na sab mga estudyante nga nakatungtong og kolehiyo. Apan dili kuno sayon ang iyang kaagi. Baklay na ko agi ko og kining sapa, unya na panahon nga kanang mubulhog ang baha sa sapa. So, abi na ko bahuman na ko adto. Tungod sa kalayo sa sitio Kabagaayan. Apan karong nahatagan og higayon nga mapahibalo ang ilang kahimtang. Naglaom siya nga mas daghan pa ang mutabang. Kung doon na may mga ahensya sa mga departamento nga mutabang sa tuang lugar, welcome kayo tungod kay gusto po namo nga doon nami igo-igo gyud nga karsada. Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako si Chin Sabute para sa One Mindanao.